Di lagi ko nyo may sahan lagi. Bisa na akong manghod. Di may gumisahan gani. Tumaro na ako. Ha? Wa ka na, di ka may sansi umangod. Asa naman yung umangod karon? Lah, nawala si Takloy. Asa ang motor? May kahurutan kadaghanan ni ako ah. Samot na ako ako. Samot na ako ako. Wala apit. May sa buko sige ra magkamo. Sige ayun kay kagod mura mo yung kayo boyok. Takloy. Tanggal mga apit. Sige yaw-yaw. Wala. Oy. Oy! Tanday! Sige bubit mo. Kasan gihapon, klaro na ng tanday gani. Sabi si Takloy boy. Kasan gihapon. Sa kayo na siya oy. Hindi lang yun mo yun. Buhilak man din mapili daay ba? Sige, ikaw na kay bawag man ka. Sige, partida. Nagkan kita kong plastiko sa balay. Ulas ni Kuron, papalit ako kasi mong mama. Pinalit ba rin ako ni... mapit. Oh, mapili niya. Wala man ni bangag, wala man ni bangag. Wala man ni bangag. Wala bangag. Ni naaga ni bayo, klaro kayo. Busog na ibangag gamay ba? Isang gisi mo bit mo, sa kilid man. Sige, tayo mo. Gawat mo pildi ba? Tandayon mo mapit. Madaog mo kuron. Pandayay dyan. Doon ka ayo ba? Wala Kuha na ako be ako be. Okay. Wala. Oy, wala. Boy. Tanaw na to ha. Talikdan ako ni Hambo. Talikod ko ha. Sige daw. Wala. Talikdan. Bangag. Wala. May gani. Wala. Isan ko ni. Sila. Ako na puno na. Anaon pagtandayo, Takloy Ikaw. mo. Anaon no. Ako. Talikdan gihapon ako ha. Sige. Baraw. Wala. Ako na po. Wala gihapon na. Baka no. Malas ko plastiko ba? Wala. Talikod ko ha. Ako na po. Gusto mo power ha? Hulo. Kayo na ba? Ako. Si Gupit. Talaw na to ni ha, kisay madaw ganyan, awa. Balikan ako kuan di kong tanaw. Tanday na giniron. Wala kaya? Ay gila ka? Sige. Tanday. Tanday. Klaro na anan tanday. Takloy bay. Sigdagan na iglesia ko malinood ya po siya. Dahan na ganito mo, gitalikdan na ganina ako. Ano? Dagan na tayo ba? Dagan pa nga po noon. Dagan, mahurot man na inyo ha karon. Kaurot pa di ka ani nga. Kuan man ni kabuka kuwato pa 2,000 man. Haud na mo, di mo yung paurot. Kung haud mo, anong napildi man mo na po, te? Hindi naman ni kidagan na mi plastiko. Wow! Kita Takloy, wag lami sa una. Naghanap po kong plastiko. Bantay lang yung pataan ni ron. Imong giswap og plastic ko akong motor. Bantay lang yung karon. Uy! Mapildi, jud mo ro. Kuya? Patay na mo kuya Takloy. Kuya. Hala ka, gwapo ra magbarog imong kuya, gwapo kayo. Kani ba gisi pa yung sinina? Itong bata ka, paingon-ingon pa kag gikuha ni ipot ang motor. Giswap ra na imong plastic ko. Binay plastic ko be. Kamo. Ngahod mo? Apil-apilon man minimo nga wa mi labo. May daway yung manghod ba? Siya ra man oh. Ano plastic ko be? Amira. Sige ra kag plastic ko. Dawgan ba yung tako? Ugang gyapon. Mga bata ko Si kuya boy. Yung swap. Plastik ko. Maro kay ka swap nimo. Plastic ko ang motor. Gisopan mo rin ako to. Sigkuan-kuan Di ba dia. kakabalo mo? Bubugal dia. Di ba kakabalo mo gamit ang na? Kasi dili. Gusto mo testingan na to. Kuna sila duha, tabang na sa kuha. Sukli ra gud na ninyo samsam, bobet. Oh, supla na mo na pi. Kuan ka ng Takloy, wala man na nagbase sa edad Takloy. Wala ko na nagbase sa
kataas Oh. pod. Oh, kami gagmay mi pualag dako na siya. Sugod mo. Ay, sige na, lina, sugdan na to. Dili bitaw ni subagay, plastic ko ay bitaw ni. Karon, sukol ay mag-legend ha. Utdong ko na yung lastik ko para mundang na ng isang dula. Kay tungod ninyo. Umuang na niyo akong manghod. Pati akong motor, nadamay. Kani kami mo pasangin lang ni. Sa kuyang takloy ba nga? Kani bay. Kami duha kay player man may plastic ko. Si kuya bay, mundamay nila samtang magbubit. Wala man ko na sila labot, good. Bago raman kani minadula-dula. Sos, papugilabot nila. Hoy, dula ka. Bildihar ko na ninyo samtang bubit. Ang bugiro kasi kuya bay. Giro gyapon. Ah, bago kayo mo. Mailan na ron. Ah, Sige, una mo. Ako na, oh. Ako sunod. Sos, muna yung inisahan. Ako sunod. Mura mo week. Gamay pa na, labi ka ubos ako dito. Gamay pa kaayo. Sos, oh. Kita ko raw. Oh, sige. Apit. Oh. Ano ba ko na may para Sa okay ang dagan. Si pangalan nimo be? Duyaks. Duyaks pa ka. Takloy, pag once na mapil din eh, bantay lang ka na korona. Ano mo daya? Wa pa ko nahuman ni mo ha. Uton sa kunin ilang lastik ko. Dagdanan niyo. Damay no, damay takloy no. Sige na. Ano nga pagbabubit? Ako nang gitarong kaniyo. Wag di masulod. Uton ko ninyo aron. Tanawa lang. Ano nang makuha bay? Tanawa, gamay na lang inyo ha. Nakuha dagan pa. Karon mo. Karon mo. Mo. Patay na! Gamay na lang kay labobit og samsambay. Impas yung kuya ni mapildi ni ron. Kailangan, mangita yung pagi. May isahan ako si kuya. Naiso siyang motor. Tanga yung ka ni si kuya ba sa gusahon. Karon ka. Labobit. Tulo na lang ako kakuha bubit. Muna na ron. Gamay na kanyo ha. Upo, dagan na kayo. Dagan na kayo. Dagdagan pa man nakuha. Karon mo. Ako'y bahala. Upo din nyo aron. Ako'y bahala nimo. Ako'y bahala nimo Musukol samsam. eh. Musukol eh. Mag-legend eh ha. Gitsa. Tarungan niyo bubit, samsam. Nga mo, pildi niyo si kuya. Sige, tarungan dyan ka, matanday dyan. Oh. Uton ko na ron. Samsam, pila nang kabuk imo ha? Ha? Isa lang ako oy. Asal pagid ng color. Impas kita eh. Muna akong gingon sa inyo ha. Musukol mag-legend. Di lagi ko nyo may sahan lagi. Bisa na akong manghod. Di may gumisahan gani. Tumaro na ako. Ha? Wa ka na, di ka may sense umangod. Asa naman yung umangod karon? Lah, nawala si Takloy. Sos, ilaro na buko ninyo. Oh, Tanday. Takloy. Asa Takloy? Niyo oy. Asa ang motor?